Kining gipanagna ni Kristo or dili man gini panagna, no, iyang gibutyag kay mao man ni ang mahitabo gyud nga sa dili pa matapos ang kalibutan, either kalibutan nga kanigyong universo or ang atong individual nga kalibutan. Matod pa niya, paantuson usa mog maayo, dakpon mo, taralon mo, hukmanan, paatubangon mo sa mga hari. Ang uban ninyo patyon ug mao gyud nahitabo. Ang iyang mga apostoles sa wa pa mga matay, pasabot wa pa mahuma, wa pa moabot ang ilang katapusan sa ilang individual nga kalibutan, gipangdakop, gipanglatos, gitamay, gidaog-daog, pero at the same time nakahimo sad sila daghan kaing mga milagro, nakatabang sila og naka-converter og libuan, gatusan ka mga tao ngadto sa pagtuo sa Ginoo. Sige, lingyay mong tupad ingna gilatos na ka. Ingna ko, no. Ug wa siya latos sa ingna gipaantos na ka. Ana. Kita karon dinhi Compostela, labi na kaning gasilingang lungsod Compostela og Liloan, gilatos ta ni Tino. May gani si sa tong ni agi karon bago Berbina, wa kayo. Murag buutan kay ito siya nga pagkabagyo. Pero si Tino bangis kayo. Pero kining maong paglatos, daghan sang nangamatay, daghang nangaguba nga balay, daghan karong nag-antos pa hangtod karon, nahimo sad ni siyang okasyon aron mapakita ang atong pagtuo, ang atong paghigugma ug pag-alagaray ug paglaom. So mao gyud ang sequence, no? Ang una, magantos. Nya inig humas pag-antos, mugawas dayon ang paghigugmaay, pag-alagaray ug ang pagsalig ngadto sa Ginoo. Kay wa naman roy mosalig sa ilang balay, gibiyaan naman nila, labi na tong dito duol-duol sa sapa. Wala naman say nisalig sa ilang kaugalingong kapasidad. Mudawat naman sila mga ayuda. O, di ba? Nindot na inana. Gilingay mong tupad na maayo gid ay mabahaan ta. Ingna ba? Parehas sa dito sa Northern Cebu, katong gilinog, dito man ang kusog-kusog yun. Di ang mga bugong ato Bantayan. Dan Bantayan. O, unya, unsa may nahitabo? Nagantos, ang uban namatay, sakitan. Pero gapanon sad ang mga tao gikag lain-laing lugar sa nasod nato nga nagtabang nila, mo spend og tag 24 oras, 30 ka oras para lang mo pakita sa ilang pagtabang. Di ba nindot kay nas tanan nga dunay mo sakripisyo para nato? Mao gid ni pamaagis Ginoo. Muna kung ikaw gani asawa, gusto kang manindot ang inyong pamilya, antusa ang tanang alantuson. Kung ang imong bana mo imong antusonon, antusa kay mao nay makapanindot sa inyong pamilya. Nga ikaw sad bana, amahan, gusto sa kang munindot ang inyong pamilya pinaagi nimo, antusa ang tanang alantuson. Kung ang imong asawa mo imong antusonon, antusa kay maunay agianan sa nindot nga kalambuan sa inyong pamilya. Mao say nahitabo sa atong simbahan. Ang mga apostoles, si Kristo, si Mama Mary, ang mga santos, nangandoy nga manindot ang atong simbahan. Mao to nga ni antos sila. Antos, nagpaubos, nagpakamatay, ug tungod ni ana pipila kanila. Pipila sa atong mga maunang mga magtotoo, hangtod karon sad ang atong pipila ka magtotoo na nag-antos nga mapailobon. Nya kining ilang pag-antos mao ni atong gihandom karon aning Red Wednesday, aron pagpakita nga ni appreciate ta sa ilang gibuhat, kay tungod anang ilang pag-antos, milambo gyud, mikaylap ang Simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, na tuman gyud ang atong ngalan nga Katoliko. Unsa gyud meaning anang Katoliko? Na nagtutok man lang sad muna ko man mo kay bao din. Unsay meaning anang Katoliko? Oh, sa in English, universal. Sa Bisaya, malukpanon or sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang Katoliko gikan didto sa Jerusalem, niabot sa Roma, nahimo gid natong head gani ang Roman seat. Kay tuwa man dito ang atong sentro sa authority, kay nangadto man si San Pablo ug si San Pedro, didto man sila nangamatay. Mao na nga gikan diha ning kaylap gyud sa tibuok kalibutan, niabot nganhis Compostela. Ug ang nakapakaylap ani, mga igsuoon, mao gyud ang pag-antos ug kamatayon sa atong mga apostoles ug mga santos. Unya kung gusto pa tang ato ning pakaylapon sa sunod pang generations, unsa may atong buhaton? Unsaon man? Mag-antos sad ta og magpakamatay para sa atong pagtuo. Sige, lingiay mong tupad. Lingia ba? Ingna, padayonon pa nimo ang Katolikong simbahan? Napadayonon? Pasabot o gusto kang mupadayon ni, kita say mo tampo karon sa atong pag-antos ug pagpakamatay. Ug usa na ni ana ang pagpalit og slot. Magantos gyud ka. Ako, antos akong baligya. Sige, balik-balik, baligya. Mao na ang relasyon. Kay unsa gito'y meaning sa slot? Ang S, sacrifice. Sacrifice. Isakripisyo ang imong kwarta. Isakripisyo ang imong pagkaon, ang imong snacks. Isakripisyo ang imong ipalit og imong mga para sa imong kaugalingon. Ayaw lang usa na siya palita. Antos lang usa para makapalit kag slot. Isakripisyo ang imong pagsugal. Ayaw lang sag sugal, ayaw sag inom og Red Horse or unsa diha imong imnon. Kulapo ba? Ipalit usag slot. Isakripisyo ang imong pagsakay og motor, habal-habal o tricycle, paglakaw lang usa nya tigom-tiguma ng imong plite hangtod makapalit yung kag slot. Di ba? Sacrifice. Nya unsa man ang L? Love. Himoa ang imong sakripisyo kay nahigugma ka sa simbahan. Nahigugma ka sa Ginoo, nahigugma ka sa next generation. Pareha ninyo mga ginikanan ba, nahigugma mo sa inyong mga anak, mo sakripisyo gyud mo para sa ilang kaugmaon. Gilingi ana sa imong tupad na nahigugma ka nako. Hoy, lingi abang anong gaana man na inyo mga naon. Ah sige, ari man gyud ka mo mutan-aw nako, ako na lang mangutana, nahigugma mo nako. Ah, inayag tingog oy. Mopalit pa mog slot. Ah, nakapalit na mog ticket sa atong Sweet Notes. Wapa. Luya ninyo, di mo kita. Oy, pagtigom na mo, general admission, okay na kay na. Pero nagin mo extra diha, palit mo gold. Oh, tag 3,000. Ang atong silver, tag 2,000. Nya, ang atong bronze, tag 1,000. Ang atong general admission, tag 300. Oh, di ba? Tigom lang. Fundraising good na. Ayaw na lang anang tan-aw kay ato sang yampo no nga maayo ang sitwasyon sa Sweet Notes couple kay para maayo ilang pagka-perform, pero ayaw na lang anang ma-entertain ta kay may magina sila mo entertain ang ato nga makatabang ta. Kay gusto man katang atong papadayonon kining atong Katolikong simbahan dinhi Compostela. Fundraising man na nato. Bahala na ganig di ta katanaw. Ah, daghan kay ron sa ato mga online parishioners, congratulations kay namalit mog ticket. Ang uban nang donate. "Pader, mohatag lang mi para support sa inyong fundraising." Di na sila katanaw. Muhatag lang sila. Uy, atong pakpakan oy ang atong online parishioners. Ubay-ubay na gid nila ang nihatag. Nya, di ra sila katanaw. Nya moingon lang ko usahay kung makaabot og unsang tikita, basig naa moy patan-awon, ato lang sang tagaan sila ticket. No, ana. Mo lang sanay atong isulti kamong mga atong in charge sa Sweet Notes nga fundraising, ug naay mo taga abroad, inyong mga kaliwat moingon, "Mo donate lang ko in support sa inyong fundraising," na basig naa kay patan-awon, paria lang dire, ana ba. Nagantos intawon sila oy. Nya ang ato sang PPC ug PFC nagantos ag maayo. Nindot ba atong dekorasyon karon? Hibaw mo kinsa say nagantos ani? Ang atong PYCC, atong pakpakan atong PYCC. Ah. Pwede na sila mga matay. Pero ngano mas ang aktibo man ang ato mga youth dinhi, tungod ninyong mga tiwasunon. Inyo man ang mga anak, inyo man ang mga apo, inyo mang natudluan og maayo kay giantusan man sa inyo dangan ni simbahan, tudlo og pangadsi. Mao nang kamao sad silang moalagad og simbahan. Mao ni ang teknik nga gusto ni Kristo, paantuson mog maayo aron maluwas. Diri sa unang pagbasa, why antos-antos sila si sa to Belsasar, anak ni Nabucodonosor, wala inom, kaon, sayaw, kuyog sa mga asawa, mga kabit, mga higala. Mura bag kanang balita ba nga dito kuno sa Malacañang, amot tinuod ba ni? Di lang sa kumuka, pero ato lang sa ning isulti kung tinuod man ni, mura-mura rasad ba nga bala inom, concert, ana, unsa pa na ilang gipangbuhat diha, kaon kuno anang pulburon, unsa nang pulburon nya, suwaag Coke, ana. Unsa may resulta sa ilang pagsigig happy-happy, sa ilang wa magantos? Gigamit nila ang mga balaang mga galamiton sa templo nga ilang gikuha, kato mga chalice, mga siburyo, mga imnanan, mga baso nga balaan, ilang giinuman didto, gasimba pa silang Diyos-Diyos. Ang ending, mga igsuon, nang luspad ang hari, nangurog ang tuhod og nasubo pag-ayo, meaning kasakit. Karon, unsa man sa nahitabo sa atong nasod? Sige sila graft and corruption, purting daghan ang gipangkawat gikan sa mga projects nato sa infrastructure, sa education, sa agriculture, hastang budget gani sa mga DSWD gipangkuhaan na, hastang budget sa uban pa sa kapulisan ug uban pa sa atong defense gipangkuhaan na, hastang budget sa atong import export gipanguhaan na. Unsa may resulta? Nag-antos ta. Apan kung ato ning balihon, kita na sad nga mga leader sa nasod, gagmay og dagkog posisyon, kitang mga botante o mga taxpayers, magantos ta para sa nasod, din ang mangurakot, maghigugmaay na, maghatagay naglugar, dili na nang siging inilugay anang yuta, tarungo na nato ang atong pagtuman sa balaod, labi na ginang due process, labi na ginang mga balaod sa pag-amping sa mga sapa, sa mga dagat, sa mga bungtod, sa mga kakahuyan. Ug ato nang tumanon, antusan ta na, unsa may mahitabo? Uy, nangamatay na mo diha. Unsay mahitabo? Mobalik pagnindot ang atong nasod. Mobalik pagnindot ang atong katilingban. Mahimo na sa tang safety and secured. Kay nagpakabana naman ta, nag-inantusay naman ta. Hinaot paunta mo na'y mahitabo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Himaya og himayaa siya og dayga sa walay katapusan. Kinsa man ni si siya? Ang gauna ani, ang Ginoo. Siya atong himayaon og daygon, dili ang atong kaugalingon. Ang sunod, kinsa man in relasyon nato mga Filipinos? Ang atong nasod. Mao bitaw nang mohawk si President Duterte, mohawk sa flag, kita sad moana sad ta sa atong flag. Muhunong ta inigkanta sa atong pambansang awit kay ato siyang gihimaya o gidayeg. Pero sa aksyon, sa real action, tinuod bang atong gihimaya og pagdayeg? Tinuod bang ato siyang gihagkan? Basig wa. Ang sunod, in relasyon nato mga Katoliko, ang atong simbahan, atong daygon og himayaon. Mao bitang iganhin natong simbahan, muana ta, bisan ganig magdara dihag sakyanan, maagig simbahan, muana, muyukbo ta kay atong gihimaya og pagdayeg. Pero tinuod ba gyud nga gihimaya nimong pagdayeg ang atong simbahan? Kanang imong pagyukbo, pagpanguros, tinuod ba gyud na? Uy. Ipakita sa buhat. Ipakita sa buhat. Ipaambit ang imong pagtuo. Tagai og higayon ang imong silingan nga makasinati sa imong gugma og pagtuo. Dili kay magsige ingon, "Naa man ta simbahan, naong ana, naa man ta simbahan," pagkayawa og batasan. Ay, naidaghan na namin. Ambot, nanimba ba kang uban? Sigig simba pero napay gibungulan. Ang gibungulan pag yun, ang iya pag yung igsuon, pastil. Kaway ayo. Sigig simba pero sigig paningil anang utang, ikiha pag yun ang nakautang. Ah, angayan pa ka mo na mo simba. Sigig simba pero porting libakira, libak yun to the max. Hasta pari, libakon. Baos ang pari panagsa. Nagpariha na lang. Mao na, hinaot unta kining atong pagsaulog sa Red Wednesday, mubunga sad sa loving life. Kay kanang red, simbolo man gyud na sa gugma. Mao na siya, ha?